Alam mo sa part, Mary Jane? Mary Jane. Okay, Mary Jane also known as ang maling guwapa gikan sa Nigeria. Basta na kung tiyan. Gamay kaon. Gamay ka. Kami gamay og kuan. Okay. Unsa man ang atong ikaminsahe sa atong naabad nga sa asawa nagtanaw karon? Unsa man atong mensahe sa imong asawa karon sa imong hatag nga mensahe karon nga love. Unsa man imong hatag nga mensahe? Kung sagot na mo ka imong hatag mensahe sa asawa? Oh, dili dapat mo hatag sige, hatag imong mensahe imong asawa. Ha? Maulaw man ko. Maulaw kay naminaw imong asawa karon sige. Kaning Be man ang among tawagan. Alam mo, Bibi! Sige, Be. Be, ganun. Picture di ko kamon para tsada kayo pagkakuha ha. Wala, I love you na? Wala, I love you? Dito na sa balay, kaya naay makadungan mo. Unsa man, naay makadung ko, ikaduhang asawa o unsa man? Wala yun. Marriage naman ko, marriage. Marriage na ka, marriage na! Wow, grabe ka marriage. Ang married mo karon.